Iniglarga, ihatod pas pamilya sa airport, ihatod sa asawa, ihatod sa bana, or kinsa man ang mularga, ihatod sa mga kaliwat. Ah, grabe, ingon ana na kasweet, basta mo abroad na padulong. Pinya mo ana pa jud ng mularga nga, ah, kung pagpamping mo driha, kaya wala araba ko dire niya, iniabot to sa airport, mo ana po na ang naghatod nga, ah, ikaw, pag-amping nito ha, dugay pa ta magitag utro, hilak-hilak pa, pati mga bata, hilak-hilak, asawa, hilak taman, kay larga na, ang bana or ang asawa mo'y mularga, ang bana hilak sa taman, kay pag-amping dito, ana, kay dugay pa ta magitag utro, ana, unsa pa ng mga istorya, pag-amping dito dito dong, day, ana, kay layo ka na mo, ikaw ra dito, piro inigabot dito sa laing nasod, ah, puspus na nga, partner panas kamira nga, aga hilak taman, kay, kuan ka nang gimingaw ko no, ana, hilak na gimingaw ko ninyo, ana, inigabot pila ka bulan, puto, inigabot pila ka bulan, los-los lang, nangita naglai, ning adto sa laing nasod, kinangitag laing pamilya, pamilya, nganong ingon ana na, ha? Nganong ingon ana na, hilak-hilak pagtaman sa bag-o pa, pus-pus pa sa Facebook, nagpartner pa dito, pus-pus, hilak kay gipang-ningaw, pero inig-abot, pila katuig, nangitag laing pamilya, hmm? Nag-away na, ang sunod gipost, lalis na, naglalis na, inighuman, nagbulag na, nanghita naglaing pamilya, inigulig Pinas, nanay laing pamilya, nganong ingon ana na, kasabot mo, iniglarga, hilak-hilak pa. Hilak-hilak pa tanang pamilya paghatod sa airport, hilak-hilak. Hmm? Abot pila ka bulan, pus-pus pa nagpartners kami ra hilak-hilak kay gipang-ningaw. Pero pila na ka bulan or pila ka tuig, nanay laing pamilya, di na gani manawag, di na manawag. Los-los ninyo, los-los. Nganong ingon ana man ha? Nganong ingon ana na? Mangitag laing pamilya, inig-abot sa laing nasod, ning abroad pagikan, ning abroad para sa pamilya, ha? Iniglarga, ning abroad para sa pamilya. Pero, inig-abot sa laing nasod, single na, ning abroad ya ito, mangitag laing pamilya, dili para sa pamilya, ning abroad para mangitag laing pamilya, ha? Nganong ingon ana na, sabta na, daghan kayong nangabroad, pag-abot sa laing nasod, nangitag laing pamilya, hmm? Kasabot mo, ana, nganong ingon ana nang nangahitabo, ha? Nganong ingon ana na, inig-abot sa laing nasod, nangita naglaing pamilya, single na, ha, ning abroad para sa pamilya, pero pag-abot sa laing nasod, ning abroad ay para mangitag laing pamilya.